Maadjong buntag sa tanan sa karon guys, sa jutag mata nagdigamo kog sa kay na ay klase sa Liana. Diyan din ako maglutog sidaan kay daan na may ininunas nanay. Pila ni kadlaw amo ra ning ginit-init. Si Liana di man dyan nakadjong ka gininunan hana laman sang gilagaag itlog. Mainom di ko dani guys ang duha ka klaseng tambal. Ang isa para sa constipation, ang isa pani siya kananay immunopro. Vitamin C ni siya, kinahanglan siya imnon kanang empty stomach pa. So mao ning kada buntag jud ko mainom ani. Sabaw. Napapayag kubaw. Wala ba yun? Ito ano ulo. Sabaw. Bunot day kog lubi guys. Hanis ang irididaan kay naghatod ng alya na sa eskwelahan harapon ning ipakagud. Kay lisod dirigis. Lisod magkagod sa among kaguran nga grabe ng kahabol. Mao nang hana laman ng ipakagud. Okay ra kung magbunot guys ang pagkagud lamang kay lisod lagi kaguran nagamang kagud kay nahabol na. Hadang tigumon ang sabaw ani guys kay na day nakatudlo na ho nga mas lami day kuno imong giluto basta ang imong isabaw sa imong kanang nay gata kaning sabaw sa lubi sa mao nang gitigum. Hi guys, good afternoon. Nauli na day may gikan sa eskwelahan nga Liana, ja ganina. Wala jud ko ka film dadto kay nadali-dali ko. Ja kananay nagbaklay ko padung sa Saniburo kog pauli. Kanang ni-try kog baklay ba, grabe jung kapuja sang lawas kay ladyo-ladyo ang gibaklayan gikan sa eskwelahan nga Liana ngadto sa kanang nay merkado sa Alicia. Hanja pagbalik pud na naglakaw ra pud ko. Grabe ang kapuja sang lawas pero okay ra pud guys ba kay arong exercise ko to na Malapyo ma. Grabe ang initas panahon. Nakalimot og palit og juice. Kani guys, kani kanang nay kape hanggi timpla bugnaw. Mainit ni ma. Bugnaw. Gidanghaw ko. Di ka pwede. Kape manggud na, gamay ra. Ma? Ato ay, suway, gamay ra. Hindi, kamusta magmong pag-eskwela? Okay ra ma. Ha? Okay ra. Nagbinutang ka? Sa amin mong gibuhat? Pasaway ko ma. Nagpasaway ka? Nagdinsama ka rito? Be, matanga ko si mong suwat, be. Dapit. Kami mong gisuwat ron. Kari ma. Kani? Kani mong gisuwat ron? Pamalagi pizza. Ma? Pamalagi pizza. Babe, tanaw ko, be. Alicia Central Elementary School. Mong giagian ni? Pila ka buki mong gisuwat ron? Duha ma. 5:29. June naman ron.
Mo ni mong gisuatan ganina? Aman. Imong ginganaan? Wala pirma. Papabalbi mo tanaw ko. Ito man mo magigumos-gumos ni. Dapat din mo gumuson. Kaya ito nang ni. Wala di pagnana. Hindi, ma. Kada uli ni Jesus kila guys, hang i-check. Ay yung dyan gibuhat. Sama sa tingin ni, ma. Hamay ko anda ni. Adyo ni wadaha kay marabanig ticket. Ang kawit Adyo, hala ka nabasa lagi day. Hala ka. Nabasa, ma? Nabasa, ma? Kay ganihan man is tubig mong ibutang. Kaya ibutang dito ka. Butang, ma? Hapit ko kong palit og diyang gatas. Si Aliana, di pwede ugway gatas. Balag nga nila guys, bratuhon ra, basta na si Zay gatas kay Ije na dyan ang narutin, kada buntag dyan na si Jam, mga gatas. Kaya butang na to ka. Asa man, ma? Danas, butanganan. Dali, ma? No. Daa kang gipalitag bagong toothbrush ka. Kay maniha mo ni mo bago ha. Mati, ma. Nakailabog na itong mudaan. Mana na, ma? Nag-vlog pa ka mo? Ay, kay bagong toothbrush, ma? Mali mo, timan na niya, mo na ni mo bagong toothbrush ha. Ilabay na itong talad to. Tamis ara tong daan, ma? Diyatos na aging buwan. Magalili mag-digital toothbrush. Mani mo ha, pink ha. Oo. Timan ni na ha. Kailabog ni ka. Labog ni, ma? Di, ilabog. Hindi sila nang gipalitan o kuan. Walay salis. Kay nasa jay kuto. Kau, Duha lagi ni, ma? butang ito kau. Bayad din ang gipalit nga sabon kay na Bayad yung na yung katul-katul. palit, ma? Kau, butang ito kau. Butang, ma? Sampo. Diya kulon. Ang sagi pa itang kulon kay kuan man na si Jah, mamutang magkulon before mo skila. Brown sugar, ora man hindi palit. Yan. Karel de kao. Galing nga rin, kakasuguan. Ikaw itag butang ni kung bago mong kulon. Anis bago mo butang. Okay. Malas ba? Butang, ma? Haka bang, ba dyan kang gibay tag kulon, do ka buok. Nahurot na di ay. Karot na, ma? Manurot na, ma? Nahurot na siguro ka butang to ka. Butang, ma? Malapit, ma? Oh, natagbaw ka ang kauhaw. Malapit, ma? Ilabog ni, ito basurahan ka. Labog, ma? Mag... Kaniha, itago ni ka, yata diluludyon ni ka. Nas luludyon dito. Kaya dyan lang tabak, na pa. Wala na pa lagi si Jesud. Ya pa, ma? Ayun na. Ya pa, ma? Mga rekodaris kabulang huyan. Kay naikag jukos mga
dahon sa bulanghoy, grabing katambok. Nandiya. Di ba dyan na forever nga na dahon kay og makuha na siya ani na ning bulanghoy. O anak ko'y makuha nga dahon. So karon natong pahimuslan ang panahon. Manguha ko daning udlot sa dahon kaya lutuon. First time ko magluto dinis Bohol. Kay dito ko sa Manila nagsige na kog luto ani. Karon silang lutuan. Tanawon na tagmukaon ba sila? Tanawon guys sa mapakiton sa guys sarang naghanag dahon na og maani na ni siya guys mawada na junig dahon. So karon ato ning panguwaan. Abog laman guys iko kaabot. Kaning kuan man ni inganda ni tumoy. Ang panguwaan guys kani siyang dabong pa. Karang di pa bito si jagahi. Dabong lagi, udlot, dapit. So guys, taraga to ang dahon sa bulanghoy. Kani jud dahon sa bulanghoy dari sa Bohol. Kay bawo jud ko nga tagsaraga jay mangutan. Way mo pansin ani, kani magungutan, kani magud nga recipe ha guys. Kay bawo jud ko ang taga Bohol jud guys, di jud na kanang anad mulutog ngani. Aga ko nakatry ra ko. Sa una sa trabaho pa ko factory. Before ko nagtrabaho ila doktora, ang trabaho man ko factory. Nakauban ko kanang Bicolana. Magluto sila ng nani. Dito ko nakasundog. Natinga ako sa una. Natinga lagi po ko sa una. Kaya abidyo ko din sa mautan. Itsa. Sa pagkatilaw na guys, gilamihan ko. Sa maunang try ko na nagluto. Bawag mukaon baka sila guys nga. O ba dyan sila maana dani? Kung anong ganyan guys, ang utanan dyan guys, kanang dabong bitaw, dapit sa udlot. Gilahay na gajib ko dari. Mansa anak ni mo ma. Utani mo kaon ka?
A few moments later. Mao ni siya kadaghanon guys. Daghan siya tan-awon pero mo kapos na ninja. Butangan din siya asin ana. Aga banda ni magluto guys, ila lang diretsuhon. Agaw si jang pakuluan. Ninja naghumag pakulo. Kemutan kaya rong matanggal bita tong jang duga. Kadyo nang manigurado ta ba. Kay ingon sila makahilo ko no, pero malagi to kadaghan naman ko nakakaod nga ni ako mismo nagluto. Kalas Ginoo buhay pa mapuguhan tod karon. Diya guys, hasanis diyan A pakuluan. few moments later. Mana ni guys, mana ni si Japang bukaw eh. So karon na to ning kemutan. Kemutan si Jack guys arong nakuha ang duga. Wala makapagmukhaon ba sa kay Dani? Hugasan siya tarong guys. Kay parat magulit siya kay gibutangan ni asin. Ang patilawos sa tayo mo kaon ba jud ani? Mora ni siya kadaghanon. Wala ko maghagog kagud guys kay nagpakagud ko. Ang tubig din is lubig guys may hang amot. Haning gisimhot guys kay ganiharing buntag ang gipakagud paghatod ng alyana. Ang gihapit og pakagud. Abi kog napanis na. So guys, man yung mga ingredients, hali siyang subakan o tulingan nga ininunan. Grabe sa baga mong ring, uy. A few moments later. Guys, mahal nato ang ginataang talbos ng kamuting kahoy. Wala ko ka-film ganina, basta gigisara si tanan ang mga panakot. Diya, gilunod na tanan ang dahon. So, mahal na si Diya. Simple ra ni si Diya. Ora ra kag naghumbag ng ka. Nga na ra si Diya. Ara bang humuta guys kay aman si Diyang gisubakan o tulingan nga mangko. Apil man gutong sabaw sa tulin ng mangko. Ang gisagol mo lang humut kaadyo. First try nilang tanan ani guys. Pero si tatay gilamian patis nanay. Si Aliana po din try ug si Aisa. 1 hour later. Di ko lasingga guys ha. Pampatog ra gud ni one shot. Soju mix, soju and Yakult.